Kini bitang Bible nga atong ginabasa, muusab ni siya sa tao, sulod og sa gawas, musugot ka og sa dili. Nag-ingon diri sa 2 Corinthians 5:17, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Sumabag-o jud ka tungod kay bag-ohon gyud na sa Ginoo ang imong kinaiya, ang imong hunahuna, ang imong pagsimba sa Ginoo. Mabag-o na siya tungod kay magdala na ka og Bible, mubasa na ka og Bible, maminaw na ka sa pulong sa Ginoo, ug ang imong mga friends, imong mga pamilya wala na makasabot sa imuha. Sila ang una nga musaway sa imuha. Sila ang una nga mo discourage sa imuha. So ayaw pa discourage, paglig-on padayon lang ug unsa imong ituuhan nga makaayo sa imong kalag tungod kay ang Ginoo magauban sa imuha.